May gabi sa tanan. Gabi na karon, paapas lang nako sa ako ang video para sa atong YouTube, sa ato ang YouTube channel Tony Antiting. Tuod di ay naulaw kay ko. Listen learn kay mo pay kanang in reality guys ba. Naka listen learn ko kay mo pa man ako na bantay nga kanang naday ko'y kuan sana kanang Morning Star. Kato akong bag-o nga kuan gi-upload ganinas buntag ba katong namahaw mi niya. Gisalida man ako sa TV. Diri sa TV ba niya. Pag-check na ko sa ako ang mata kay kuan man di ay naman day ko'y Morning Star niya. Dili man ako makita guys ang ako ang Morning Star while ga video ko, ga taping ko ganina sa buntag. At least listen learn sa atong mga vlogger ba. Kanang matubang bitaw ta sa video. Kanang matubang ta sa video nga i-check sa nato atong mga naong, ato ang mata kay sentro baya na tan-awon sa mga viewers nato kanang diya dapit sa atong mata ba. Na bag-o lang nako nakita. Kay kung sa cellphone lang, dili maklaro. Di maklaro nga daday ko'y Morning Star. O nya. Pasalida na mo sa TV. Nya. Dito na ko nakita nga daday ko'y Morning Star. Naulaw kay ko na kanang syempre, kuan pabaya ga pangulitaw pa mi sa inyo sa akong mga kaning mga viewers, kato akong mga subscribers, medyo ubay-ubay na pudta. Then I hope nga ikaw pud usa na ka sa ako ang subscribers daghan mo kanang mananaw sa ako karon ba kay ako man tong gi-delete kay naulaw ko ba nya may gani kay pipila lang ang nananaw nya mo to akong gidiretso ako duwa-duwa nga pag-delete adto nga video kay naulaw ko ba so at least listen learn nga before ta mo atubang sa video na makigistorya sa ato ang mga viewers o ato ang mga followers na kuan ba kanang presentably pud atong hitsura nalimot man ko guys oy kay sa buntag pa syempre nagkabisi-bisi nako ako bay gadigamo luto ko sa basta medyo busy nagig ko ana guys basta mag-prepare nako sa pamahaw na wala na ako mabantay nga naman day ko'y Morning Star na ko'y Morning Star ba niya naulaw kay ko karon ko nga maligo ko gabiin na aron sa ni oras karas 8 na alas 8 naman siguro so it's not too late pa nga mag-upload ko karong adlaw para na i-upload na ko karong adlaw sa ako ang YouTube channel sa among YouTube channel ni Tony Antiting nya ako kung kuan karon kanang bahin lagi ana nga kanang unta labi na kami ako nga bag-o pa ko di balik pag kuan kanang upload diri sa ako ang channel sa Pilucci nga kuan ako ang account nga ang kuan ni ang akong gibag-o nga akong bag-o nga sorry tanawa lagi no sorry ha naay uban nga kanang dili kay nako ma-continue sa akong pag-istorya ba kay syempre makasabot man siguro mo sa ako no nga kanang bag-o pa ko ni balik pag pag vlog diri sa YouTube channel niya labi na kanang makigistorya gid sa inyo kanang makigistorya sa inyo niya kanang inani pud kanang makigistorya ko sa inyo dili lang ako napuy uban na mga vlogger no nga kanang kung tan-aw na sa cellphone kanang kung tan-aw na diya sa inyong cellphone ang mata kay kanang dili siya kibali dili siya eye contact sa inyo ba sa kanang mga viewers kibari magliraw-liraw kung asa gid sakto mo tan-aw bitaw mo na nga ako basta ganila wagid nako maklaro nga daday ko'y Morning Star kay dili man ako makita kay dinhi man kumulantaw sa kaning kamera na akong kamera kay syempre landscape baya ta basta kuan basta sa YouTube mag-upload tag video sa YouTube landscape baya gamito nato di ba landscape baya kay katong portrait para raman to sa Facebook. So mo ning karon dinhi ko gatan-aw sa kamera. Sa kamera gid mo lantaw mo tong wala gid nako nakita ang naaday ko'y muta. Mo tong gi-delete naulaw ko kay syempre kabot-abot na ba ni sa kuan no makaabot ba ini sa laing lugar ba na maulaw kay kung puy tabanguno ni atong hitsura.
Oh, ya karon bago man kong ligo, fresh na fresh from the farm, no? Bago ko naligo niya, nagkuan-kuan pug ko gamay, namulbos ko gamay. Namulbos ko gamay. Then lipstick pod gamay. Pusit ra kay ganina, kay buntag pa sayo, busy na kay ko, guys. Dili na nako mabantayan nga naday tay mga inaana bitaw nga diya dapit sa tungnaong. Especially gyud kanang sa mata kay diya ba sa mata kung magtan-aw ba tag video, no. Ang atong sintron og lantaw kay diya ba dapit sa mata. Sa mata ba gyud, di ba? So kuan kaayo ba nga maskin ikaw mismo makakita kasi imong gi-video ba buro ikay maulaw ba nga la naa man kay hugaw sa ako ang mata mo nang before ta mag kanang kuan before ta mag taping, no, mag-taping ta sa atong video para atong i-upload sa atong YouTube channel. Listen learn po di sa kuha, guys. Listen learn ngay nana day dapat i-check sa nato atong kuan. Balag wala ta naka makeup, balag wala ta naka lipstick, nakapamulbos basta kanang kuan ka nang basta kuan lang balimpyo lang ato ang naong kay sayunan kang pila ka tawo mananaw sa atuan pas kag luuya day nato no nga kanang gibas na day ta secretly na di ba na sila mo comment, di ba sila mo comment, no, kay malanta tug mo comments kay para makabalot ta ba ngay nana di ay no wa bay ka comment sa ako sa pagkakaron, no, na ubay-ubay na baya akong video, guys, pero daghan man lantaw pero dili sila mo comments ba. Basin gusto ka mo comments kani naglantaw karon sa ako ang video, no, basin pwede man mo comments. Oo, mo comments mo kung sa inyong nakita, kung sa inyong naibawan nga naaman siguro mo i-correct po. Inaana man na mo gitawag nga engagement. Dili lang diri sa YouTube channel, dito pod sa atong Facebook page. Kung magbuhat kag video nga imong i-upload sa imong page, dapat naagi na siya mga engagement. Para makadugang-dugang man pud na siya sa atong kuan. Kanang ato ang mga kanang mga balao diri sa ato ang gipambuhat nga vlog ba dili lang dito sa Facebook page, pati po diri sa YouTube channel. Ana. Nag-explain lang po ko karon kay at least di ba na pud tay haybawaan ba makutlo pod sa kanang dili lang gikan sa kuha nga bag-o pa ko nagsugod, no, kanang bag-o pa ko nagsugod diri sa YouTube channel. Na daghan kay kog mga kanang mga wala pa nahibawan bitaw kanang especially doon unta to ang imuhang imuhang kanang kibali presentable ka ba nga mo atubang diya sa imuhang kuan, imuhang video para kung tan-awon ko sa imuhang mga followers, imuhang mga subscribers, mga viewers, dapat unta maskin simple lang ka nga pagkatao, at least unta presentable pud ka nya. Pasensya na mo ha kay nakoy mga dili man siya mannerism, ako lang ginana kay lain ba pud tan-awon no na makikistorya ka sa imuhang mga viewers, basig kag hilabot sa imong book na i-bash ba gyapon ka ana kay bura man nag-imuhang kuan kanang ang imuhang giistorya ang imong pakig-istorya sa ila na dili na no nila mapaminaw kay sige kag ana-ana sa imong buhok karon lang ni guys sa kay basa pa man gud akong buhok niya nag-explain lang pug ko ba bahin sa ako ang naobserbahan sa akong video gaya sa buntag nga ako anta to siya kanang bahin sa kanang kinsa to nakakita ganina sa akong video, no, burag pipila raman sab ko pipila raman sab sila nga nanan-aw, so wala ko nagduwa-duwa nga akong gidelete kay naulaw ko, guys. So karon kuan na gyapon dili lang gyud kay ko magdugay, hindi na kay ko magdugay nya kani karon na nagsulat na midaan sa amo ang mga kalagba nga kanang atong ipamisa ugma gi-ready na namo, pamisa sa mga kalag ugma puhon then ako na lang pong idaklit ba ang amo ang lakaw ugma puhon nga inana magpamisa ugma pamimuduaw puhon sa mga kalag or sa mga atong mga minahal sa kinabuhi nga atong bisitahon ugma sa sementeryo. Na di na kay ko kakuan kay bura kog na tense ko karon sa ako ang video diri ba, pasensya na jud mo kaayo, guys, ha, kay mo pa man gud ko mo pa ko nakabalik pag video ba na sometimes gyud na kay matense ka ana gyud, guys, na adjud na siya may tabo jud nang usay matense ka labi na kay dili kayos gyud nga matubang sa video ba na makikistorya ninyo na adjud na mga inana ako usahay na adjud ko inana, no, pero usahay ra pud kasagaran gyud ko
kay anad-anad naman ko na makikatubang sa inyo kay naman ko yung Facebook page. Oo. Dito sa Facebook page kay baga-baga naman po kog naong dito. Nagyapon ko daghang sayop dito pero pasensya na mo kay syempre tao ra gyud ta masayop man gyud ta guys no. Na nagkarambol-rambol na tong istorya ni pasensya na gyud mo basta usara ako ang kuan gyud ani tima katurang kadang kung kita nga magbuhat og video dapat presentable pud ta diya sa ato ang atong itsura ba maskin simple lang gud nga pagkatao basta kay medyo presentable pud ta labi nagmuatubang jud bitaw ka sa video kanang makita jud imuhang naong ba dapat nga presentable pud ta gamay ana ra pud ang akong kibali i-share diri sa akong video paapas lang ni nako kay alas 8 na pud pasado dapat mokuha jud ko karog kanang akong video nga i-upload nako sa akong YouTube channel so tanawa lagi no kanang salamat sa pagpaminaw sa akong paghatag og kanang kibaliya kanang makalison learn ta ba ngay nalagi so balik-balik na to so mao na to guys dinhi na ko to guys dinhi na ko to guys at daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug magkita-kita na punta sa sunod nga higayon and please do subscribe our YouTube channel Tony and Titing and please like, share, and comments. Basin ikaw nga nagtanaw sa ko, pa ka naka-subscribe, please subscribe. Basin ganahan ka nga part ka sa amo ang YouTube channel ni Tony and Titing. Dahang salamat and we will see you again tomorrow. Bye!